Base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast, ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa southwest monsoon ug localized thunderstorms. Kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatan ngadto sa habagatang kasagpang direksyon ug ang kadagatan kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City makasinati og pag-ulan ug bagyo nga adunay dalugdog ug kilat. Uban sa usa ka taas nga posibilidad ang gaan nga ulan gitagna alang sa karon. Ang kinatas-an nga gitagna nga temperatura mao ang tropical nga 32 degrees Celsius, samtang ang kinaubsan nga temperatura kay 22 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganihang alas 5:27 sa sayong kabuntagon ug mosalop kini sa alas 6:02 sa sayong kagabion. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa tumakaigsuunan nga nag-atang sa atong kadagatan, unang hunas kaganihang alas 12:04 sa kadlawon. Unang taob unya sa alas 7:30 sa buntag. Ikaduhang hunas unyang alauna 25 sa hapon ug ang ikaduhang pagtaob unya sa alas 7:13 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita. Untoy Restillador, una ang Ginoo.